DILG, unsa na? Ang DILG, dili lang usa ka opisina. Daghani sila og kauban. Let's meet the attached agencies. National Police Commission or NAPOLCOM. Sila ang naga-supervise ug nagadisiplina sa kapulisan. Philippine National Police or PNP. Sila ang mga kapulisan na nagasiguro sa peace and order sa tanang dapit sa nasod. Bureau of Fire Protection o BFP. Kung naay sunog o emergency, sila ang una, naga-rescue, naga-educate, ug naga-prevent og fire incidents. Bureau of Jail Management and Penology or BGMP. Sila ang mga naga-manage sa city and municipal jails, nagabantay, nagaatiman ug naga-reform sa atong mga PDLs or persons deprived of liberty. Ang LGA or Local Government Academy, ang training arm sa DILG. Nagahatag og capacity building initiatives para sa LGUs ug para sa DILG personnel. Philippine Public Safety College or PPSC, training school para sa mga police, fire, and jail officers para andam sila sa public safety. National Commission on Muslim Filipinos or NCMF. Sila ang nagapreserve ug nagadevelop sa kultura, tradisyon ug kaayuhan sa atong Muslim Filipinos. National Youth Commission or NYC. Mao ni ang national agency na naga-focus sa kabatan-unan, nagalantaw sa youth empowerment, participation ug leadership. And of course, ang Philippine Commission on Women or ang PCW, ang lead agency para sa women's rights and gender equality, para empowered ang atong kababayenan sa tanang aspeto sa development. Ang mga attached agencies, dili ni sila under sa DILG, pero kauban ni sila sa paghatag og mas ligon, luwas, ug inclusive na serbisyong publiko. Klaro na? Follow for more.